Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako si Kyle Nyohilika, usa ka BSHM students. Ug karon, kuyugi ko ninyo aron mabatyagan nato ang 5 ka tourist spots sa Lanao del Norte. Let's go! Dunay laing-laing tribo na nagpuyuban sa gugma sa kalinaw. Una, atong bisitahon ang Mimbalot Falls located sa Boron, Iligan City. Ang transportation diri gikan sa syudad sa Iligan for only 25 pesos pwede na ka makalaag diari sa usa ka pinakanindot na falls sa Iligan. Ang Mimbalot Falls nagdala og daghang kita sa Iligan tungod kay daghang turista ang mobisita diri. Naghatag kini og trabaho sa mga lokal sama sa mga tour guides, mga tindera sa souvenir ug mga tag-iya sa mga restaurant. Ang Mimbalot Falls dili lang kini ordinaryong talon kay ang tubig nag-agay sa mga dagkong bato nga naghimo og gagmay nga mga sapa ug mini talon, perfect para sa mga gustong mag-relax ug magpa-fresh. Kini na lugar usa ka lugar nga naghiusa sa mga tawo. Daghan ang nag-enjoy sa pag-relax ug paglingaw-lingaw diri ug nagpalig-on kini sa pagkakomunidad. Naghatag usab kini og oportunidad sa pagig-uban sa mga tawo gikan sa mga laing mga lugar. Importante kaayo ang pag-amuma sa Mimbalot Falls. Ang mga lokal nga residente naghimo og mga lakang aron mapanalipdan ang kalikupan sama sa pagpananom og kahoy ug pag-ayos sa mga dalan. Ang Mimbalot Falls usa ka importante nga bahin sa kultura sa Iligan. Daghang mga istorya ug liyenda ang istoryahan bahin sa talon ug nagpadayon kini sa pagpalig-on sa kultura sa lugar. Kung ako sa inyo, ali na sa Mimbalot Falls. Sunod, atong bisitahon ang Northern Highlands. Dili lang kini ordinaryong swimming pool, kay kini perfect usab nga lugar para sa inyong mga special events. Ang Northern Highlands Swimming Pool naghatag og trabaho sa mga taga-lugar sama sa mga lifeguards, mga cashier, mga event organizers o mga caterers. Ang mga events nga gihimo diri nagdala usab og dungang nga kita sa lokal nga ekonomiya. Ang Northern Highlands Swimming Pool usa ka lugar nga naghiusa sa mga tawo, labi na ang mga pamilya o grupo sa mga higala. Naghatag kini og lugar alang sa paglingaw-lingaw, pagsaulog ug pagbanding. Ang mga events nga gihimo diri naghatag og oportunidad sa pakig-uban sa mga tawo gikan sa nagkalain-laing sektor na sa komunidad. Importante kaayo ang pag-amuma sa Northern Highlands. Ang mga tag-iya naghimo og mga lakang aron mapanalipdan ang kalipupan sama sa paggamit sa mga eco-friendly nga produkto ug pag-recycle sa basura. Naghimo usab sila og mga programa aron mapadayon ang kahimsog sa palibot sa pool. Ang Northern Highlands naghatag og oportunidad sa mga lokal nga residente sa pagpakita sa ilang kultura pinaagi sa mga pasundayag o mga kalihukan nga nahimo sa lugar. Ang mga kasal ug uban pang mga okasyon nga gihimo diri nagpakita sa atong lokal nga tradisyon ug kultura. I-imagine ninyo ang kasal o birthday party diri sa Northern Highlands. Ang presko nga tubig, ang maayong palibot ug ang maayong serbisyo makahimo sa inyong event nga mas memorable. Perfect kini nga lugar alang sa bisan unsang okasyon.
Sunod, atong tan-awon ang Delamar Swimming Pool. Kini perfect para sa mga pamilya nga gusto mag-bonding o mag-enjoy sa usa ka relaxing nga adlaw. Ang limpyo nga tubig ug ang maayong palibot makaparelax gyud sa inyong hunahuna. Ang Delamar Swimming Pool naghatag og trabaho sa mga tagalugar sama sa mga lifeguards, mga cashier ug mga tag-iya sa mga tindahan sa palibot. Ang Delamar Swimming Pool, usa ka lugar nga naghiusa sa mga tawo. Labi na ang mga pamilya, naghatag kini og lugar alang sa paglingaw-lingaw o pagbanding. Importante kaayo ang pag-amuma sa Delamar Swimming Pool. Ang mga tag-iya naghimo og mga lakang aron mapanalipdan ang kalikupan sama sa paggamit sa mga eco-friendly nga produkto o pag-recycle sa basura. Ang Delamar Swimming Pool naghatag og oportunidad sa mga lokal nga residente sa pagpakita sa ilang kultura pinaagi sa mga pagsundayag ug mga kalihukan. Ako nga dili magpapildi, naagyo nagpicture. Sunod, atong bisitahon ang Tinago Falls, located sa Bruon, Iligan City. Usa ka talagsaong talon na siguradong makainggit sa kanindot. Ang Tinago Falls, usa ka lugar na naghiusa sa mga tao. Dagan ang nag-enjoy sa pag-relax o paglingaw-lingaw diri, o paglig-on kini sa pagkakomunidad. Ang tabang sa Tinago Falls kay dako sa ekonomiya sa atong lugar. Dagan kaayo ang mga turista nga mobisita diri ug nagdala kini og daghang kita sa mga negosyo sama sa restaurant ug mga sakyanan. Importante kaayo sa mga tao diri ang pag-amuma sa Tinago Falls. Naghimo sila og mga lakang aron mapanalipdan ang kalikupan, aron ma-enjoy kini sa mga sunod nga henerasyon. Ang Tinago Falls adunay espesyal nga lugar na kasing-kasing sa mga tao sa lugar. Daghang mga istorya ug leyenda nga giistoryahan sa mga ginikanan ngadto sa ilang mga anak ug nagpadayon kini sa pagpalig-on sa kultura sa lugar. Ang pinakalas natong laagon, Monte de Amor, ug karon nagsakay pa mi. Mao ni ang pinakalayo na almost 25 minutes naglakaw mi padung dito sa Monte de Amor. For only 30 pesos, pwede na ka makaadto og Monte de Amor. Ang Monte de Amor nagtanyag og sa katalagsaong talan-awon sa kalikupan. Ang mga tag-iya naghimo og mga lakang aron mapanalipdan ang kinaiyahan sama sa pagpapananom og mga kahoy ug pag-ayo sa mga dalan. Ang Monte de Amor naghatag og oportunidad sa mga lokal nga residente sa pagpakita sa ilang kultura pinaagi sa pagsundayag ug mga kalihukan. Ang Monte de Amor usa ka lugar nga naghiusa sa mga tawo, gikan sa mga residente hangtod sa mga turista. Naghatag kini og oportunidad sa pag-uban o pag-share sa mga kasinatian.